Mga idol, wala na ba kaniya gipansin? Wala na ba kanya pansin na o sayon ra na mga idol, ayaw na pud pansin na, no? Ayaw ipamugos sa imong kaugalingon mga idols, kinahanglan nga higugmaon na mo imong kaugalingon na self-love lang jud ka, tapos mas maayo pa nga higugmaon mo imong kaugalingon kay dapat dili na mo ihurot ang imong tanang gugma sa ubang tao. So mga idol, no, ayaw gipagpaapekto kung wala kanila pansin, kung wala kanya pansin na, kung iyan na kang gibaliwala mga idol, so, pasagdahi lang siya o padayon lang sa imong mga goals kinabuhi, pag-improve sa imong kinabuhi o niya mulambo imong kinabuhi mga idol, no, makakuan ka mo plaster imong kinabuhi o niya kung maayo imong kahimtang mga idol. So ang mga tao nga nagdaog-daog sa imong mga idol o nagbe-BI sa imong, magmahay ra na sila kung makita nila nga ni-improve ang imong kinabuhi, nilambo imong kinabuhi, nag-groom na ka o ni kuan ka na usab ang imong kinabuhi mga idol. So ninindot ang dagan sa imong kinabuhi mga idol. Laban na sa kinabuhi, stay positive and happy lang ta permanente.